Hi guys, Michelle. Lugwaan kami karon mga day. Kagutom lagi anhi. Kalami ikaw ng fries, burger ug sundae mga day. Kagana sa gazod ilugwa day kagana sa panahon. Banday si Munro, padrayben ko na ako ni sa day pakadto sa McDo. Akong ingnan pa gazon na siya lang mag-drive. Syempre luwak naman na. Daghan mga sakyanan ba. Unya ingon ko di lang ko pasalig kay training pabaya. Dili jud kay kapoy ko no siya. Ako na lang daw kun mag-drive. So no drive na lang guide ko para maka-fries. Maka-sundae. Gutom naman kayo mga day. Ugma pa man kami mang grocery. Pawa na taon sud sa amo. Wa na maluto in taon ng burger kanu sa ta. Unya ako na lang daw mag-order kay busog pa daw si Mundo. Kamot na lang jud taon ko mag-drive nga na day. To the road permit. Diha kami nag-drive thru na lang kami day. Kay para sad madali. First time ba yan ako ni mag-order day. Ako na lang daw lagi ko na mag-order kay siya mag-video. One large fries. Fries and sundae? Yeah, large fries and one choco sundae. O namatbat nang iyan ninyo din na day. Kana na time day nagbayad na ako day kay tapos naman mi nag-order. Ita para ng card day. Unya viola, bayad na dayon day tapos next counter na sa day kuhaon nimo pick up na sad nimo imo day gi-order. Request pa gazud ako ng ketchup nga na day kay wala jud na extra ng ketchup pa. O hindi dali ra day pagkatapos ana day manguli na dayon kami day. Unsay amo tozo maurasad na. Ilaway naman ko ani day. Unya na sa share sa inyo mga good news ni kay abot na gmail box. Abot na day ang akong ID day sa driver license day. Makahappy sad day kay nana ko learners driver license ID card day. First time na ako day nakadawat og card mismo day kay katong sa Pinas day katong nagpa-register ko day. Driver license day na ako day nan-pro pa man to ako day. Pudjud ko mahatag day og card day. Kay atong time murag gihunong man ata pag-issue ng mga ID card day. Sa driver license day mao nang resibo ra kanila gihatag day. Uy nagani card day pero grabe ka mahal day ang akong gibayaran day mga say siguro city utso. Nagapak ang city meal day. Pro pa jud to, pa jud ko gitugti og professional man jud madaya sa hangjo day. Gani kay consider din ni sa Canada day. Oo nang din ako maghuwat day og 9 months road test dire day. Ina naman ko lisensya sa Pinas day. Kung wa pa ko lisensya day naku maabtan ko 9 months siguro day this sir day maka-appointment sa road test siguro day. Panon niya maabtan og winter dayon day masapi ni day. Sa mga nagbabalik sa Canada mao na to day magkuadan ka mo og driver license day para di ka madugay day kung mag-road test ka mo day sa balak day na mag-apply day. Ang panday nakaabot jud ta day. O diretso na dazo na ako diron day no ingko day kay gutom na kayo day. Mao nili burger day sa McDo day. Hayang may nagpili day kay habanero siya day. Try ko ani day kay tong akong iagi day gipalit day di matong spicy day karon day nagtry ako og spicy. Napasad ni fries day ug sundae ako nagidip day ang kuan day fries. Di kay ni akong taga video day. Videohan day ita nagkaon day. Murag dili sa obvious day natagutom ako nga na. Oro to day salamat mga unta day.